Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Myra, 19 years old. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining maong suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga gidudahan nako nga cervical cancer. Aron inyong hisabtan, sugdan nako sa 14 anyos pa lang ko. Ingon ni inyong mga panghitabo. Ha? Uyab na mong Jerry? Uy, tay. Holo, kaswerte na mo dayo. Uy, gwapo ra ba kayo na si Jerry? Mao cute. Maong, di gyud nako siya usikan, day. Love you, be. Love you too, be. Uy, kasunod na makakita na to, ha? Uy, makakita na to din eh. Mabitaw nga gidati ka din eh. Jerry. Love ko nimo, di ba? Oo, uy. Yata ka ako gusto. Daan pa gyud lagi ko. Di naman agad si Jerry na ako sukad nga nakuha na ko niya. Magkabaws raw niya ko nimo, Jerry. Awa lang niya, oh. Naunsa naman ka dayo, uy. Nasukad nga nagbuwag na mong Jerry, no? Bisig kinsa na malay imong tugutan nga buhilabot ni mo, uy. Ang-ang. Kay nahibaw man ko nga mora na giapa sa mga lalaki. Ta, ayaw jud kumpiyansa, ana, day. Kay ikaw, ra gyud unya maoy madaot, ana. Day, Myra, ma? nakabantay ko sa imong mga panty nga bulingon ba? Nga naman to? Nga naamoy baho? Ha? Lo, baho gituod ang akong discharge. Ang, basta nagpadung ng akong binuang sakit. Kasakit na sa kong batang upuson, uy. Pero pamanggid mo abot ang akong binuang sakit. Pila na sab kaadlaw nga delay ang akong dugo. Ano man ka ni? Dili ka ka mabdos. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Basta delayed ang menstruation, mao gyud dayon ay unang dudahan nga basin og maptos. Pero aron pagsiguro, nagpalit tayon ko og PT. Unya, negative man ang result. Ay, salamat. Kulbaan man taning mo, uy. Bata para ba kayo ta? Murag, na may pills nga barato ra, di ba? Mag-inom na lang tingali ko, anak, uy, para sure nga dili ko mamaptos. Happy? Nga naman eh. Nagsakit man ang ako. Okay ra ka? Ah, mag-CR sa ko ha. Aray. Samot magkasakit ka ng ihi ko. Marag dili na gyud ni maayo da. Dili na gyud ni normal. Gisearch na ako, day. Ang mga symptoms ba kay symptoms man na sa cervical cancer, uy. Unsa? Si Mako ka oray diha day. Murag usa sa nakaingon ana day, no? Kay sayo ba ka nga nahilabtan? Ah, kadugay na ato ah. Ug niya paghilain. Unsa man? Pila sa katuig ka nga nag-take og pills. Unsa? Sa tinuod lang, naadlok ko nga magpa-check up. Kay basin og mahibaw-an sa kong mama ang akong kalaki. Pero miundang na kog inom og pills. Mao man lang gihapon ang akong gibati. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sakto ba ang na-search sa akong amiga nga symptoms ni sa cervical cancer ang akong gibati? Ikaduhang pangutana, magkaapekto ba diay na sa flow sa dugo kung sayo kang mahilabtan? 14 anyos pa lang ko sa dihang nanay nahitabo namo sa akong ex. Ikatulong pangutana, usa pa gyud sa nakaingon aning akong gibati, mao ang pag-inom nako og pills? Ikaupat ug katapusan, kaning akong gibati karon nga sakit. Pwede ra pa ni akong imnan og mga pain reliever? Or unsa man kahay maayong tambal ani nga dili na lang ko kinahanglan nga magpa-check up sa doktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Myra. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Di na nato dugayon, ay mo pagduha-duha, ipadala dayon ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Mahimo sad gyud nga atong ipada sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta to ang mga suking tigpaminaw nga naminaw karon sa ato ang sa ilahang mga tagbalay, sa ilahang radyo, no? Napay ni tag na kus Facebook, doc, ni binuang na ibuwad kunos init ang baterya kay nipiok ng akong tingog. No, nakatawa ko. Kumusta naman atong mga suking tigpaminaw sa Dubai, sa Qatar? Oh, amping mo din ha, Oh, ha kay oh, sa in news. the Middle East medyo unstable kaayo, no, ang peace and order din ha tungod sa pagbomba, paggira sa between Israel ug Iran. No, so na na naapil ganito the other day ang Qatar pero murag nag ceasefire man, doc, pero naghinaot pud mi nga ato ang mga Pilipino nga OFW nga naminaw nga naa po din ha, kung moingon gani pud ang atong gobyerno nga evacuate, na Evacuate. mo, evacuate mo, that is because kibaw sila nga in danger mo and the earliest possible manggod nga ma-rescue mo or masalbar mo, kuhaan ninyo kay basin simbako-simbako na if that happens ha, magampo lang gyud ta nga dili, pero kung mahitabo manggod na, gawas gyud dayon mo kay basin it might be also difficult na later on pagpa-evacuate ninyo Wala kay na nagrabe na. Wala na available nga masakyan. Wa na ma-available sakyan or dangerous na Ang pag-travel. Ang pag-travel. Kana gyud ha. So bana-banaan ninyo kay wa man puy kumo nga ang atong kinabuhi pud atong i-priority. No, kay total kung mo stable na pud na din ha, matabangan na naman pud ta mangita pud laing panginabuhi. Importante buhi. Yes. Okay? Mayong pagpaminaw dahil gapon da ni Barliso o ni Albero Kimpan, Yes. no? Bitaw. Yeah, sa Middle East. So, naot nga safe from mo diha. Ang atong makutlo nga pagtulunan ko adlaw ato ni mao kini nga no one escapes life without getting wounded. Ah, oh, mapandol man gyud ta. Pandol gyud ta, magkapangus-pangus gyud ta. Wa man gyud wa kasuway na pangos ani. Maski pag dako na ta, wa pa man gyud nakasuway, wa na takpil ko, na tak, tap, takilpo, napandol baron, maski musakag hagdanan, ana ana man gyud na. Mao gyud na, no? Diba? That's life. That is Mao gyud life. na. So do not blame yourself kay dili ra ikaw. Kitang tanan. Kitang tanan. Why mo abot dito sa taas ug wa magkapangus-pangus? Correct. Ana gyud na, no? Battle scars ang tawag Oo, ana. tawag ana. Ang No. atong magtatampo ko ng adlaw, attorney, si Yes. Myra, 19 years old, mm. man gibutang iyang address. Punto medical, may tungod kini sa iyang reproductive organ, attorney, no? 19 years old ni siya, Doc, no? Okay. So, una niyang pangutana base sa tuang napaminaw sa Drama. Drama kay hadlok man gud siya magpa-check up, Doc, no? So, unang pangutana, sakto ba ang iyahang na-search sa ang na-search sa iyahang amiga nga symptoms ni sa cervical cancer ang iyang gipamati? Dili ka duhag. Kuya, wa sa ning amiga niyong mo diagnose, Oh, no? cervical cancer gyud. Cervical cancer man dayon. Actually, Myra, Kining cervical cancer is mo dili ni mo outright cancer, no? Correct. Moagi pa ni siya pagka benign. And she's only 19. Diba? 19. So ang confirmatory diagnostic procedure nga moingon tag cervical cancer is kung naa na kay biopsy or Correct. Pap smear result, Oh. no? Na moingon nga malignant siya. So ayaw katuo atong imong amiga. Ang akong i-suggest nimo, Ato, may doktor. moduol kag OB-GYN. Pagpa-examine ka, nya based sa suggestion sa OB-GYN kung unsay mga diagnostic procedure imong ipalo kung tinuod nga multiple signs and symptoms sa imong pamati karon sa imong lawas, no? Ayaw ayaw dayon og tuo anak kay kibaw ka doktor. usahay ang tabatasan ron sa mga tao and og ako, dok, guilty sa kuana, dok, i-Google man gud nako. Ba ba ay Oh, Google, kanang, oh, i-Google. Oh, Oh. kanang itchy throat. Nganong itchy akong throat? Oo. Or nganong dugay maayo akong ubo? Mga So, ingon ana mo ba? konsulta gyud kang Dr. Google. Dr. Google, daghan kaayo ta nga ingon ana, pero di ba siya maayo nga practice? Bitaw. No? Ay, ay, coming from you, di ba, Dok? Yes, Oh. para ra na og kanang mo kuan bitaw kag Bible. Oh. Nya wala kay guide. Correct. Ma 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 ma, ma kuan ka, Ma-misguided, ma-confuse ka. Ma-confuse ka. Tinuod, Oo. tinuod. So, na may mga eksperto sa mang Dr. Obra nga ila man gyud ning gitun-an, no? For many years as in the field of medicine. So sila gyud ang best makadiagnose kung unsa gyud ang ato ang sakit. Dili si Google og di pod ang atong amiga. Oh. Ikaduhang pangutana, makaapekto ba di ay na sa flow sa dugo kung sayo kang mahilabtan? 14 years old pa kuno siya sa dihang naay nahitabo niya sa iyahang ex. Kay nagpills man gud ni siya. Nag-pills ni siya. Actually, kung nag-pills ka, ang mga side effects sa pills, no, nga na ay amenorrhea. Unsa na, Ang Dok? amenorrhea is wala na gidugo for mga 3 months kini usahay ng uban, no? Nga kay pain dihang dapita sa imong tummy, unya mag mood changes ka, mag-spotting ang uban, magidiik, nga na ay breast tenderness ug enlargement. Nya kung makig-sex ka, lag mo lower ang imong sex drive. So mao na yung mga signs and symptoms. Mura kag kasukaon, mura kag mutuya-tuya. These are the side effects of contraceptive pills nga nga kung imo na imong giinom, no? Yes. So dalaga naman kaning 14, so na kay sex contact. And I don't think so nga kausara to, maybe Correct. kanaghan. Oh, mao. So mao na And yung she's mga 19 inom already. Mo bitong nagpills siguro ni. Mao na nagpills Kay kay sexually active unya hadlok mamabdos. Oh, basig every other day mo nag-sex, no? Mao na. Kay nagsalig di mabuntis. Mo kay nag-pills. Careful ka. Sunod niyang pangutana, Dok. Usa usa bagyod sa nakaingon aning iyahang gibati ang pag-inom niyag pills. Yes, ako nang ginaingon na ay side effect Naa or ginay side effect. adverse effect ang pills, no? Kay kuan mo gani, hormone mo gani siya nga kuan imong ginatake para nga dili ka mubuntis, no? Correct. So kinahanglan ni siya og proper guidance sa imong OB-GYN kung mahimo lang, no? Kung naagi kuan muana ka sa mga health centers, ang mga midwives na to diha gi, gi, gi train man gani ni sila, mga nurses na to, labi na mga doctors, no? Bisag dili OB-GYN. Unsaon pag paggamit sa pills ug unsa may Correct. expected side effect. Unsa po ilang ma-advise para maka-advise pod Baka sila tarong. maka-advise pod, no? As in Pero- any tambal, di ba, Dok? Naagyod na yung mga adverse effect. Yes. Ayaw, ako lang advice ni mo, Mayra, no? 19 years old pa ka. Mahimo bag avoid sa kaaning mga ingon aning mga butang? Don't be so promiscuous. Promiscuous. Oh. Kay I'll tell you ha, pag buntis nimo, goodbye na ka. Aba, I don't think so nga na mo. Mao. Magka-problema ka. Pag-round nimo. Sus, kung masipyat ka. Oo. Kadaghanan sa atong mga kliyente sa mga annulment cases ato ni, kanang mga early marriages. Kana. Kana yun. Tinuod. Mao na lang Kay kung immature pagdaghanan. man, di man ready, Di na man man. ready. Dili ready financially and psychologically. Kanang yung financially, da papaita mahila primero. Wala ka ni bugas, wala nag-aaway na. Lagi. Oo. Sunod niyang pangutana, katapusan ni siya, Dok. Kanang iyang gibati karon nga sakit, pwede bang imnan lag pain reliever? Unsay maayong tambal para di na lang kuno sa magpa-check up sa doktor? Ay, pa-check up yung ka sa Dili may mo advice OB-GYN. ana. Oh. Ang OB-GYN may advice nimo. Although natay mga pain reliever like mefenamic, acetaminophen, ibuprofen, or kay mga morphine, pero dili ko mo advise. ma-advise nimo na outright because kinahanglan gini siya kanang examination sa OB-GYN. Ha? Lisod kay to self-medicate, no? As in, dili rat aning imuhang gibati, maski unsay gyud gibati nato, no? Naamti daghang naminaw karon. Usahay, di maguna ka ng ordinaryo lang yun. Labaw na kung symptoms persist. Consult your doctor namang yun na, no? So, kana kay nagsigisigi namang yun na, murag kinahanglan yun tag doktor. Mao gyud, Ay ha? pagsalig og Google, ay pagsalig smiga, patan-aw gyud og ay kadlok sa imong mama. Kanhadlok man siya. Oo. Nga magpahibaw siya sa iyang mama nga nag-inom siyag pill. Limang kag estudyante pa ni siya, no, kay 19, so, yes. 14 to 19 sige na ka ginom pills ato pa active kay ka sexually. Yes. Kuya anig maka-STD ka, Mayra. Correct, Oo. correct. Kay ang kanarabang mga pills makaprevent ra na nga mabuntis ka. Oo. Pero di na makaprevent nga mataptan kag STD. Oh, mao gyud. Oh, so Pagka careful. positive na nimo og HIV Oh, o simbako. syphilis, gonorrhea, simbako, Oh. goodbye na ka sa imong boyfriend. Careful ta, Ah. careful. Kay di na ingon nga kanang safe sex, ang pasabot sa safe sex, safe kay di ka mabuntis. Pero apil pud ang taana ang safe sex nga di ta mataptan og laing sakit. Sexually transmitted disease. Yes. So no? careful ha, careful. Squilag tarong day. Mao Ay, gyud, sa no? sigig panguwag. Ay, nako. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak araman. Daghang salamat ug Maayong maayong adlaw.